Hello, mabungahong kahaponon, mga igsoon. Live ta dirita sa akong asawa, mag-live kay until March 15 ang atong restriction sa live. No? Tungod sa atong mga background bitaw before nga atong labod gyud sa sige kog copyright ni so for that gi-restrict ko sa Mita igsoon. Pero salamat sa Ginoo kay maka-live mangyapon ta dire. No? Tanang mga viewers, mga followers da pwede nito ni share mga igsoon. Praise God. So, salamat sa Ginoo no. Nining kapunon mag-live daw niya. Dali ta kay kanang kuan man kanang after this magkuha ko sa akong anak no. So ako nang shout out ng mga OFW. Salamat sa inyong pagpaabot kanunay. Mga followers sa mabungahong Kristohanon nga 221,000. No, wa tayong abante kay restrict man ta pero sagdi lang. Hapit naman human kuan naman March 15 man ang giingon so makabalik rata no pohon. So again, pasensya na mo igsoon nga dili na mo makakita mag-live ko sa tuwang YouTube YouTube channel yes kay wa ta dito kay gamay ray makabantay no sa tuwang page nga mabungahong Kristohanon kay gi-restrict ta pero naka-live ta diri no. Sa akong asawa din nga ko nga account so dili ta mag-live no. So shout out ako tanang OFW kanunay da mga seafarer, mga seaman, mga naka-permanent resident, mga brad na ko diha lunglib kay uban sa grasya sa Ginoo. Ug tanang mga higala na ko diha sa shout out nako ang Cebu City Jail, ang BJMP, ang tibuok tanan nga mga jail officer diha no. Unya akong shout out sa mga kanunay sila si Brad Aris no, Brad Mago, Brad Ibang, Brad Jao, Brad Kenneth, ug sa team nako sa Living Water Christian Fellowship. No, ako lang na i-generalize kay basin nay malaktawan ako para ganina nakalaktaw ko ni Pastor Herman. Okay? Tanan headed by Pastora Ninette. Okay? So, pon kita ta ninyo Monday itugot sa Ginoo, no? So, shout out sa mga kapulisan da Campus Menya Cebu, Tagbilaran City, Barracks tanang mga lain-laing ahensya sa gobyerno nga follow na to kanunay mga avid viewers and followers, mga subscribers and followers ato ang mabungahong Kristohanon nga page. Pasensya na nga wala ta nag-live no, wala basta kay tungod kay gi-restrict ta sa Mita pero ato lang gisabot si Mita kay naka-violate man ta kay naka-copyright ta. Sagdi lang kay at least aware ko sa mga sunod nga ipang upload or i-post nako no para sa kamayaan sa Ginoo no. So let's start no. So again, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila bitaw nga nag-live ta unya mas mayo atong i-share tong live karon mga igsoon. Sa nakabantay na da sa page na to atong i-share tong live karon. Praise God. And kuansad ka na i-share ang live niya. You can always type also at followers, at highlights, at commenters or unsa man na sila para makabantay. May hapon sa Pastor NG Daguplo ni John. Salamat sa Ginoo nakabantay ka diha no kay kanang na restrict pa ta Pastor. Pero sagdi lang hapit naman ta mahuman no. So since the time is running, hapit na mahuman ang hapit na 4 igsoon. So let's pray, let's welcome the presence of the Lord sa atong live karon. Kabalo na tayo igsoon nga kung wala siya, wa tayo mahimo. Without the guidance of the Holy Spirit, we cannot really interpret the Word of God by our own wisdom. Dili na to na masabtan. That is why we need the guidance of the Holy Spirit. We need heavenly wisdom para mas ma-interpret na to deeply, makuha na to ang pulong sa Ginoo mensahe sa Ginoo nining kapunon. Amen. So let's pray. Father in heaven, thank you Lord for this blessed opportunity that you have given to us. Bisan pa man despite Lord God sa mga restriction Ginoo, but still you make a way nga maka-live gyapon mi Ginoo. So Lord God, we invite ka namo Ginoo imong presensya. We welcome you Holy Spirit sa pagabuhaton. Wala mi nag-isa og relihiyon, but we lift up only the name of Jesus Christ. And Lord God, I pray imong andamon namong kasing-kasing para mahimo ming takos ug angayan mamati sa imong pulong. And Lord God, I pray that you're gonna bless all the viewers right now. Sa tanang nagtan-aw ni bisan pa man ang mag-replay ani i-bless panalangini Ginoo. Ipabati imong gahom, ipabati imong presensya, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo Lord God. And I also pray Lord God nga imo mi tagag kaalam nga langit nun. And I rebuke every distraction, tanan nga mga daotang plano sa kaaway para out of focus. We rebuke it, we destroy it in the mighty name of Jesus Christ. So Lord God, let your will be done.
Bahala na ka Ginoo, and again, we invite you. You alone will be glorified sa mong pagabuhaton karon. Wala milaing gipataas ngalan lamang ni Kristo Jesus. So Lord God, ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo, ikaw na bahala, Lord God. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Praise God, we have 38 viewers. Okay. Sagdi lang, og inganira tong viewers kay at least ka-live ta. Mo-replay naman itong uban, no? Again, pwede nito i-share igsoon na itong live. Nindot kaya niya itong topic karon. It's about, kung ano siya igsoon, kanabitong sa panahon ba nga na ay mga kaaway na to, mga malulutos na to, nag-BBI, nagtamay, unsay angay na tong buhaton, unsay atong reaction sa mga hagit sa atong kinabuhi, no? If ever na ay mga away na to, manglutos, magbugal-bugal, no? Mag-BBI, nga na ba unsay atong reaction for them? Okay, musukol ba ta, mubalos ta, or something ana, no? So atong pasultiyo ng balang kasulatan igsoon, no? So this afternoon igsoon atong shout out Inday Judian, thank you for watching. Kabantay na gid sila. Okay. So atong ablihan atong balang kasulatan igsoon mamalandong sa pulong sa Ginoo sa the book of Exodus, sa Exodo kapitulo 14 bersikulo 13 hangtod sa 14. Okay. Mao ni siyang kuan igsoon, mao ni siya ang event ni Moses. Sidang iyang gilid ang Israelites from Egypt, no? Gisugo siya sa Ginoo mga igsoon, no? So ako ni siyang basahon diri igsoon, Exodo kapitulo 14 bersikulo 13 hangtod sa 14. Nagingon diri igsoon. Mingon si Moises sa katawhan, ayaw kamo kahadlok. Pabilin sa inyong nahimutangan og tan-awa ang buhaton sa Ginoo nining adlaw aron pagluwas kaninyo. Kanang mga Eptohanon dili na ninyo makita pag-usab. Paghilom lamang kamo kay ang Ginoo may makig-away alang kaninyo. Again akong balikon igsoon. And by the way, before I proceed, gusto lang muna ko paibawon nga ngatong Dios, He is the God of Moses. The same God nga nag-lead sa mga Israelites igsoon ngayong gipikas ang Red Sea. The same God nga gilagara na to. The God of Moses is of course is the God whom we serve as well. Ang Ginoo ni Moises mao sa datong Ginoo karon. Amen. So again, balikon ako. Exodo 14 13 hangtod sa 14. Ingon diri. Miingon si Moises sa katawhan, ayaw kamo kahadlok, pabilin sa inyong nahimutangan ug tan-awa ang buhaton sa Ginoo niining adlaw aron pagluwas kaninyo. Kanang mga Eptohanon dili na ninyo makita pag-usab. Paghilob lamang kamo kay ang Ginoo maoy makig-away alang kaninyo. Ang Dios magapanalangin sa imbalaang pulong. Praise God. So pa na gamay kay muraging bugnaw ni. Okay. So again, ang ato ang hisgutan karon igsoon mo ni ang event sa nahitabo ni Moses. Siya dang gisugo siya sa Ginoo nga i-lead ang mga katawhan tungod sa gikuan bitaw sila mga igsoon grabe na ang ilang paganto sa Ehipto ba, no? Gislave sila sa Egypt. That is why God called Moses to lead them, no? Nga mugawas sila sa Egypt igsoon. Okay? So ingon diri una igsoon, miingon si Moises sa katawhan, ayaw kamo kahadlok, pabilin sa inyong nahimutangan ug tan-awa ang buhaton sa Ginoo nining adlaw aron pagluwas kaninyo. Kanang mga Eptohanon dili na ninyo makita pag-usab. So again, the God of Moses of course is the same God whom we serve. Amen. Ang Dios ni Moises nga iyang gilagaran, nagsugo niya pag-lead sa mga Israelita nga mugawas sa Ehipto. Mausab ang Dios nato. And according to the word of God in Hebrews 13:8, He is the same yesterday, today, and forever. The same God nga naghimog milagro, makahimog milagro usab sa imuhang kahimtang karon. Unsa may Ehipto nimo igsoon, no? We have the same God, the God of Moses, no? Ningon diri mga igsoon, no? Ayaw kamo kahadlok, no? Kaning Ehiptohanon igsoon mao ning mga kaaway ni Moises, no? Kung sa tuwa kaning Ehipto, unsa may Ehiptohanon ninyo? Kinsa may Ehiptohanon ninyo? Ang Ehiptohanon mao nang mga tao nga grabe naglutos ninyo, nagdaot ninyo, nagmarites ninyo, nagBBI ninyo, nagtamay ninyo. Grabe ba? Naghimuhimong istorya against us, igsoon against ninyo. Sukad nga nahimo mong Kristohanon, no? GBBI mo, grabe ba? Yaga-yagaan mo, bugal-bugalon. Mao nay silbi Ehiptohanon. No? Mao nay mga Ehiptohanon na to. Pero niingon si Moises diri, ayaw kamo kadlok, no?
Dili sad ta angay mahadlok anang kinsa ng mga kaaway na to igsoon. Kinsa nang nagmarites na to, nagdaot, naglutos, nagbiay, nagtamay, nagbugal-bugal. Dili ta angay mahadlok the same sa gihimo ni Moises. Yang gigna ng mga katawan, yang gigna ng mga Israelita, ayaw kamo kahadlok. And look, hey, ang Ginoo ni Moises, ang Dios ni Moises, mao sa datong Dios. Og ning-ingon si Moises igsoon, ayaw kamo kahadlok. Unsay sunod nga linya? Pabilin sa inyong nahimutangan og tan-awa ang buhaton sa Ginoo ninyo. Yes, nining adlaw aron pagluwas kaninyo kanang mga Ehiptohanon, dili na ninyo makita pag-usab, no? So, pilmiro ang gingon ni Moises sa mga Israelites igsoon, ayaw kamo kahadlok. Ngano daw mahadlok sila? Of course, bisag unsa pa na kadaghan ang mga Ehiptohanon nga kontra nila igsoon. Dako gyud ang Ginoo nga Dios nga gilagaran ni Moises ug may Dios nga gilagaran nato, no? Next line, ingon diri, pabilin, no? So, meaning igsoon, walay buhaton. Amen? Wala di tayo buhaton sa atong mga kaaway. Bahala nag-unsay gilabay nilang istorya nga dili maayo nato, pasagdan nato sila. Kaya kung nagibalik-balik mga igsoon, kung atong balusan ang atong mga kaaway, di na mulihok ang Ginoo sa iyang part kay giilugan man nato. Amen? Mausay igsoon, no? Daghan kay kontra nato, daghang mangaway nato, manghilabot bisag wa hilabde. Mamikil, bisag wa na to bikla, bisag wa unsaa, magmarites, imuimuan tag istorya, dauton atong dungog. Ingon ang balahang kasulatan, igsoon, ang ingon diri, pabilin sa inyong nahimutangan. Meaning, igsoon, we need to remain still. Kanang, relax lang ta ba? No? Wa tay buhaton. Tanawa ang verse 14. Okay? Exodus 14:14. Ang Exodo 14:14 ingon diri, paghilom lamang kamo kay ang Ginoo maoy makig-away kaninyo. Paghilom. Paghilo means, wa kay buhaton, hiluman, di ka mustorya. Because sometimes, kita mga Kristohanon, kung makadungog tag sakit kayong istorya, mugawas nung pagkatawhanon. Amen? Sa dihang mugawas nung pagkatawhanon, mubuhi gali nagsakit nga istorya, kanang mga marites na to, mga nagdaot na to, mubuhi po tag balik, no? Labong sa unay, nga na, anong, kuan labaw pa ka diya, bitaw, mubaws ta. Ang balang kasulatan ng ingon, paghilom. Paghilom lamang kamo kay ang Ginoo may makig-away alang kaninyo. Kung di ta maghilom, dili pud makig-away ang Ginoo. Kung ang atong mga kaaway, mubalos tagpangaway, ang Ginoo dili na makig-away sa atong mga kaaway kay giilugan man nato siya. Ang resulta, nakasala pa ta. Wa pa nato nakita ang himaya sa Ginoo. Kay tanawa, paghilom lamang kamo kay ang Ginoo maoy makig-away kanimo niya. Sa babaw ani, balikon ako. Pabilin sa inyong nahimutangan, parihar na sa paghilom, wa kay buhaton. Ug tan-awa ang buhaton sa Ginoo. Meaning mga igsoon, sa dihang magpabilin ta, maghilom ta, wala tay reaction, wala tay buhaton. Kung dili magampo lang ta, magpaubos igsoon. Then ang Ginoo nay mulihok, no? Ang Ginoo nay manimalos sa atong mga kaaway. Ningon uban, unsa man nay Ginoo pastor? Manimalos man, di man nga ang Ginoo maayo, God is good. Hoy, it's biblical, no? Napo na gisulti na igsoon sa New Testament nga iyahang panimalos gid, no? Vengeance is mine, says the Lord. Mo na mga igsoon nga tanang mga viewers diha, tanang mga nagtan-aw. Kung naamay if ever na ay mga tao nga nagdaot ninyo, mga tao nga nanghilabot ninyo, labi na kay nahimo mong Kristohanon, gibugal-bugalan mo, giingnan mo, nga yawaan na sila, ng balhin, naglaing tinuhuan, laing relihiyon, mga demonyo na sila. Bisag unsa na ang ilang gibuhat ni nga dili maayo ninyo igsoon. Ingon ang balang kasulatan, paghilom lamang kamo. Ayaw balos igsoon. Paubos lamang kamo. Ingon pa ang balang kasulatan igsoon nga iampo nang lutos ninyo, no? Paubos igsoon unya atong tugutan si Lord nga mao'y mulihok. Kay kung mulihok ta ako na ning gibalik-balik, wala na may unsaon naman ang paglihok sa Ginoo nga giunhan man nimo. Unsaon pagbalo sa Ginoo, pakit-on unta kag milagro sa Ginoo kung unsaon na niya ang imong mga kaaway pero nimbaos man ka. Kung mubalos ta, kung di ta maghilom kay usahay ka na bitaw nadala tos tong pagbati ta mo baos ta mo pika ta i-post na to sa Facebook bla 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 bla, wala na imo nang giunhan ng Ginoo kay nag-post na ka sa Facebook imbaos ka. Wala ka ning istorya personal pero imong gi-broadcast ang imong tubag diya sa Facebook, unya nakitaan sa dagang tao. Bud pasabot ning balos ka, di mo angay si Lord ana. Gusto si Lord nga mo paubos ta. Sige gingon dire. Gingon dire sa first sa
Exodus chapter 14 verse 13. Pabilin sa inyong nahimutangan. Pabilin sa inyong nahimutangan. Okay? Wa kay buhaton. Relax. Chill. And then, tanawa ang buhaton sa Ginoo. Pabilin lang ta. Sa ubos, paghilom lamang kamo, kaya ang Ginoo may makig-away alang kaninyo. Kanang makig-away, delikado na igsoon. Delikado na. Kay kung gitunglo ka, si Lord po mo tunglo ang kontra nimo. Mao man makig-away. Murag mo kumbat bitaw, no? Ingon na sa nadaan ang saad sa Ginoo igsoon ni Abraham nga, I bless them those who bless you, and I curse them those who curse you. Kinsa to'y magtunglo nyo, tunglon sa Ginoo. Kung saan pagtunglo sa Ginoo, kung saan pag-away sa Ginoo sa itong mga kaaway, manimalos siya nga, nimbalos man ka. Usay gali, mas bugat pa itong ibalos nila. Igsoon, kung gusto nato masinati ang kamot sa Ginoo, ang gahom sa Ginoo, kung unsa ang Ginoo manalipod nimo, kung unsa ang Ginoo mo promote ninyo, din wala kay laing buhaton. Paubos ampo. Lisod no, sakit kay labi na wa kay sa butang-butangan kag istorya, gidaot imong dungog. Ako kapila na ko gidaot igsoon. Kapila na ko gidaot, pero ang nandaot mo'y nadaot karon. Perting luya. Kayong ko Lord, palihog undangan na Ginoo luya. Ngano man? It's biblical. Wa man ta mo balos, wa man ta mo kuan diha, no? Nagpaubos lang ka, imo silang giampo. Then we will see and we will witness the miracle. We will witness unsa man diha igsoon, mga kahibulungang butang nga himuon ni Lord sa ato ang kaway. Posible papakit-on sa Ginoo nga unsaon ta pag-promote sa atong atubangan mismo sa atong mga kaaway igsoon, no? Ingon siya diri nga paghilom kamo. Ningon pagid siya diri igsoon nga pabilin lang kamo sa inyong nahimutangan. In other words, wala tay himuon bisan gamay. No message at all. Di mo sulti kay ingon man hilom. Unsa man hilom mo sulti? No, mo hilom. Tak-o mo na tumbaba. Ang uban mingon, Ginoo kadugay ba nila gabae? Ayo pag-ampo na sayop na. Pailob lang, relax lang, ampo lang. Itugyan sa Ginoo, ipasa Dios ang tanan igsoon. Kay ingon ang balahang kasulatan igsoon nga kanang mga kaaway nato. Again, kinsa man ang kaaway kanang mga naglutos nato, nagbugal-bugal, nag-BBI. Pila ka buk naglutos nako nga natigok na. Tigok. Imong tigok. Nawala na diri sa kalibutan ning taliwan na. No? Grabe sakit ang istorya gibira nako. Karon wala wa ko mahimo igsoon. It's biblical. No? Hilom lang daw ta, di ta mo react, no? Iampo lang nato paubos ta igsoon. Atong tugutan ang Ginoo mulihok. Atong tugutan ang Ginoo manimalos. Atong tugutan ang Ginoo makig-away sa atong mga kaaway. Ug akong balik-balikon kinsa man ang mga kaaway, mao nang mga sigig marites nimo, mao nang sigig hagit, sig pamikil nimo, mao nang mga tawo nga sigig bira nimo paubos kay di ganahan nga mo sinso ka. Mga tawo igsoon nga moangat gali ka gamay, birahon ka paubos, dauton ka mahugaw imong dungog. Ang kanang mga kaaway igsoon mao nang mga tawo nga sig bugal-bugal, sig BIBI, sige og basta di ang ilang gisulti nimo mga negatibo, sakit, madaot imong dungog. Ingon ang balahang kasulatan, chill na ta, relax, hilom, kay siya makig-away sa atong mga kaaway. Tanawa, paghilom lamang kamo kay ang Ginoo may makig-away alang kaninyo. Ug di ta maghilom, din dili sad siya makig-away alang kanato. No? Padayon lang ta nilang daog-daogon, biay-biayon, butang-butangag istorya. Walay may tabo nga tabang sa Ginoo. Pabor nga naman, misukol man ta. Kuha ninyo, misukol man ta. Gipost man nato sa Facebook, gibirahan man nato, wa na to nganli pero gipadungog-dungugan na to. No? Ako igsoon nagkakat-on ko na. Mo nang mas pilion ako nga magpaubos, magpailog ug di na lang mo komento akong tugutan ang Ginoo. Kay once si Lord mulihok igsoon, di pa ka makasala, makita pa nimo igsoon ang iyang kamot. Makita nimo ang iyang protection. Makita nato kung unsaon ta paglaban sa Ginoo. Anak ko tas Ginoo. Di ba ako na ning gibalik-balik nabay ginikanan nga di mo laban sa iyang anak? Kung ang imong anak masakitan, imong anak giaway, imong anak naay nagpahilak, di ba masakitan ta? Makita kay imong anak muli gikan sa eskwelahan nga naghilak luoy kay di ba matandog imong kasing-kasing nakinsa man na. No? Ako na ning gibalik-balik igsoon. Ako ni example no, anak na mo koy anak. Sa daytime nga kung anak ni ingon nga pa, gibuli ko. But that time nga miingon akong anak nga pa, gibuli ko. Ning TV siya murag nagkailakon ba. Ang ako igsoon, salbahis ko sa una, barumbado ko sa una kay pa, kibaw na mo.
my past. I was a former drug dependent in more than 16 years. Basta, ngilad ko kinabuhi sa una. Abi nyo mga igsoon, pagkadungog na ko, pag-ingon sa akong anak, pa, gibuli ko, I guess, mura grade 1 pa siya to. Muhilak pa man to kung anak kay, kung anak man ko igsoon is, nasa science class, glory to God lang anak. Unya, kuan siya kanang pinakabata siya, atong nga time 5 years old siya. Ang gawas siya, dugay, dito ko kuwat ko sa gawas, ano siya nga, pa, gibuli ko. Nya, kay lakon siya, nga ang iyang mata, batiri, ay, ako siyang gigakos ko, ayaw na ka, pasagdi lang. Nya, paubos lang niya. Kay baba mo igsoon, unsay nasa kong una-una? Kinsa kay amahan aning tawhana, kay hakong hagdog sumbagay. Tandog ko, ano man, anak man ako naghilak. The same sad si Lord. Makitaan si Lord nga ikaw, giabusuhan kag maayo sa mga tao. Na mga tao nga di ganahan mo. Grabe lang pasakit ninyo. Makitaan sa Ginoo nga time nga maghilak ka kay giunay ka sa tao nga duol sa imong dughan, either igsuon nimo or basta duol sa imong dughan, kaila nimo. Gigamagamaan kag istorya gidaot imong dungog bisag wa ka nang hilabot, gihilabtan ka, no? Gipalakaw ang istorya nga ikaw may maot niya, sila may nahumot. Sakit kay na para nato, pero igsuon, lami ibaws pero pilia ang pagpaubos. Pilia ang pagpailob. Pilia ang magampo sa mga taong nagdaog-daog nimo. Amen. Aron matuman ang saad sa Ginoo. Ingon si Lord sa iyang pulong, di man iyang ang pulong sa Ginoo nag-ingon, mahanaw man ang langit ug ang yuta pa ng pulong sa Ginoo mubarog. Mahitabo gyud ni. Madugay man o madali, mahitabo gyud ang pulong sa Ginoo. Amen. So, kung gusto nato masinati ang gahom sa Ginoo, kung gusto nato masinati nga unsaon ta paglaban sa Ginoo, kay it's biblical, labanan gid sa Ginoo. Kung gusto nato masinati nga naay buhaton si Lord sa mga taong nagdaog-daog, nagbaby ay nagbugal-bugal nimo, paubos lang, and then ipasa Dios tanan pagampo. That way atong gitugutan si Lord nga mulihok mamuhat sa atong sitwasyon. Timan Exxon once si Lord mulihok piti. Perfect. Kay nindot ning si Lord mubalos kay ang iyang sukdanan sakto ba. Walang labis, walang kulang. Usay kung kita mo balos, madata sa atong emosyon, mapalabian nato, makasala patas Ginoo, usay mawala pa tong pagkakristohano, no? Dili na ta mahimong panalangin the way we react, no? Kay murag hing revenge na ta ba. Pero igsuon sa dihang magpaubos ta, magpailob ta nya tong tugutan na tong Ginoo. Hilom na ta ba? Atong suwayan. Na makatay pagtuo. Na kay pagtuo, no? Pakita sa imong buhat, no? Kay patay man pagtuo kung may buhat. Ayaw sukol. Suway daw takom. Suway og takom igsoon niya. Palihok kang Ginoo sa imong sitwasyon. Once si Lord mulihok, perfect. Di pa ka makasala. Amen. Unya makakita pa ka, maka-witness pa ka kung unsa ka kapalangga sa Ginoo. Dini mong makita nga wow, nga na day ka Lord. Ako igsoon daghan. Pila ka buong nagbugal-bugal, nag-baby ay nako, grabe piti daghan na. Luoy pa kay ko sa una, wa pa ako basta layo pa kay ko sa una, yamukmok pa kay kong dako. Luoy kay kabuangan lang ko nila, usay uban mga sad to say, alagad pas Ginoo, mubira na ko, pero paubos lang ko Lord. Mundang na lang ko pamastor More than 10 times igso ningingon ko sa Ginoo. Imagine more than 10 times ningingon ko, Lord, mundang ko pamastor be nya. Gusto ko Ginoo, mukuan lang ko mantrabaho nya. Mo support ko sa ministry, ana di ko ning wali-wali Ginoo, grabing bugat kayo. Pero mao to gi-comfort ko ni Lord, and then paubos lang ko, paubos gi-kuan day ko sa Ginoo, gitudluan ba na unsaon pagpaubos, unsaon nga mutaas ang pailob, unsaon pagantos, no? Okay, normally according to Jesus, sa tanan nga mosunod niya na jud tay cross pas anon every day. Amen. So mao na grabe bugat, sakit, daghang luha, nausik. Pero ako nabantayan nga di lang ta mo react, di ta mo balos og sakit igsoon. Nakit-an ako nga na malandong ko ba akong giobserbaran ang kinabuhi sa mga tao nga nasigi og biran ako. Biran ako paubos daot, akong giobserbaran. Makaingon ko, nagampo na lang ko, Lord, tabangi sila. Luoy kayo. Nandaot pero sila ay nadaot, luoy. It's consequence. Unsa ang atong itanom, mao atong anihon. It's given. Amen. Mao na nga kung gusto nato masinati ang kamot sa Ginoo nga mulihok sa atong sitwasyon, labi na sa mga tao nga lain og taras nato, mga grabe jud bagidawon tag maayo, then let God be God, paubos lang. Makita nimo igsoon. Ako na sinati na ko nin how many times. Daghang kay mga istorya nga sakit kayo. Grabe, dapat kato yung ningingon ako lagi ka ng Pastor Soyop. Grabe. Ingo Lord, ginganlan kong Pastor Soyop, bisan pag magpadagtis ko sa buhok, ani.
Hilak ra ko, Lord, tabang piti largo ang kanag-ingon ay luoy kayo, dako kay gasto. Dili na ko isulti igsoon basta. Grabe og hangtod karon nagantos pa na siya. Nangay na siya pasaylo na ko pero o problema ng pasaylo igsoon pero nakay gitanom mo ani jud ka ang consequence hawak mo na ni Lord. Dugay pa niya nangko ng consequence kay ang consequence dili mo na sili nga mohalang dayon pero tungod kay nakapasakit sila sa alagad sa Ginoo piti gyud na siya. Ang Ginoo may ilang gikontra. Basta di ta mo balos. Amen. Ako nang na-experience in how many times in my lives together with my wife. Mao nang karon ignore na mo na yung mga istorya isyo bahala na ang Ginoo na, di ba? Kay nakita gyud namo igsoon kung unsa si Lord mulihok, no? Basta lang unsay kondisyon sa pulong sa Ginoo una Exodus 14:13 to 14. Una mingon diri ayaw kahadlok o di ta mahadlok na nila kay tawra man na. Matud pa sa kong disciple nga kriminal sa una mukaon basta mukaon og mumhubran nganong mahadlok man ko. Bitaw ingon diri mga igsoon Exodus 14:13 to chapter 14:13 to 14 ang una nga kondisyon mao ni ayaw kadlok mara na no bahala unsay lang isulti ni ayaw kadlok di man na tinuod ka. Okay, next pabilin sa inyong nahimutangan. Pabilin sa inyong nahimutangan og tan-awa ang buhaton sa Ginoo. Okay, pabilin sa imong nahimutangan meaning wa kay buhaton, relax ra, chill, kalma lang, be still and know that I am God. And then next line sa 14, paghilom lamang kamo. Hilom pa gyud wa kay sulti. As kang paita, kay usay lami naman kay sulti, labi nang nakay nahibawaan. Labi nagkanang nagdaot nimo, nagtira nimo, nagbugal-bugal, nagtamay. Nakay nahibawaan nga baho niya. Lami ni kay baos, lami ni kay sulti. Pero ang gingon sa Ginoo, paghiloman. Watay mahimo hilom ta. Kay kung di ka mo hilom, di pud siya mulihok. Tanawa, paghilom lamang kamo kay ang Ginoo may makig-away kaninyo. Now, kung di ta mo hilom, di siya makig-away alang kanato. Pasagdan ta. O, pildi ta, luoy ta. Pabilin tang yagaan, katawaan sa mga tao. Mao na mga igsoon nga kung gusto ta, if we want God to fight our battles, or nga mo revenge sa atong mga enemies, igsoon, then just be still and just remain calm. Unya, just pray for your enemies, okay? And let God be God. Let God do His part in your situation. Amen? Ayaw na lang sukli na, no? No? God bless you more, Mami Shuni, no? Ayaw sukli, balag sakit kayo, no? Palaban sa Ginoo. Nga naman, kay si Lord na, God is in complete control and wa siya natulog igsoon. Unsa man kasakit ang ilang gisulti against nato, din na ang Ginoo natong Diyos igsoon and He's our loving Father. As what I have said, kung mulaban man ta sa atong mga anak, nga kita mga tao ra bitaw, how much more our Heavenly Father, our loving Father, dili siya gusto nga pasakitan ta. Kinsa katong mo pasakit nato, ayay, labanan gud tas Ginoo, it's biblical. Amen. So mo ni siya igsoon, gipainumduman lang ta this afternoon. Gi-remind ta sa word ni Lord nga if ever naay mga tao nga bisag wa na to hilabti, if ever naay mga pasakit nato, nagbutang-butang, gi-frame up ta ba, no? Gi-istoryahan tag dili maayo niya, wala joy kapasikaran bitaw, walay ligong ebidensya or basta gidaot lang atong dungog ingon nga mga Kristohanon or alagad sa Ginoo. Then just pasagdi lang siya, just ignore them, just ignore those negatives words nga gi-release nila against us, and then just pray for them, and kung may mo just release blessing for them. And ayaw lag storya kay ingon man diri nga hilom, so wala kay any single words nga mogawas sa imong baba nga sakit against them. Ngano man kay kung imo nang buhaton, then God will fight for us. Amen. Si Lord makig-away sa atong kaaway. Unya dili pa ta makasala kay si Lord na may ninglihok. Wa man tay gihimo, makakita pa ta sa iyang gahom kung unsaon niya pagsulbad ang atong sitwasyon, or makakita ta og pinasahi ba nga lihok sa Ginoo. Amen. Nya ma-amaze pa natong mga kaoy, look yawoy nga ano man alam mao man ang nagsipandaot ni pastor og gigabaan na lagi na moingon pa ng ubang silingan kanang tawan na ba mao sigir ba na sila ngani mao ni lang gisulti tan-awa karon si pastor o kana nga Kristohanon gi-bless sa Ginoo, gipaangat na tan-awa o gipanalanginan sa pero katong nandaot tan-aw mao nadaot luoy ta kay kinabuhi nila kabantay mo
makakita pag yun ang mga tao unsa nahitabo ngano man. Basta di lang ka musukol igsoon. Amen. I remember the word of God says, do not touch my anointed one. Once we are anointed by the King of Kings, then we are untouchable. Amen. Again, once you are anointed by the King of Kings and Lord of Lords, then you are untouchable by anyone. Diba? And the Word of God tells us, I curse them, those who curse you. Kuya, okay na. Diba? Delikado, no? So, mao na igsoon nga, para makita na to ang for us nga atong ma-witness ang glory ni Lord in our situation. Ang miracle ni Lord is ato lang paubos lang ta, no? We will possess humility. Let's humble ourselves and pray for our enemies. And then God will take over. Okay? And si Lord na bahala, no? Because the truth is God is in complete control. Kontrolados Ginoong tanan igsoon. Usay lang makalimot ta abi nimo gipasagdan ka ba? Kalimot ka kay ngano man nakafocus ka sa sakit nga istorya. Nakafocus ka sa sakit nga ilang gihimo nimo para nakalimot ka. We forgot that God is in complete control and His promise that for us that He says He will never leave us nor forsake us. He is our shepherd. We shall not be in want. Amen? Safe and secured us always in the presence of the Lord. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word this afternoon. Thank you, Holy Spirit, for your presence. I pray, Lord God, to all of the viewers that you're gonna continue to move in their lives, Lord God. Continue to work. Continue to show miracles, Lord God, and ipakita, Ginoo, ang imuhang tabang sa ilang kinabuhi, Ginoo. Labi na, Ginoo, kung na if there's anyone who are watching this time, Lord, nga grabe gidaot siya sa iyang dungog, gibiay, Ginoo, gitamay. Lord God, I pray nga imo siyang tabangan, Lord. Tagai pa jog, I pray for more patience, Lord God. Dugang pagpaubos nga dili jud siya makasukol, Ginoo. Dili siya mo revenge kay kung mo revenge siya, di na ka mulihok. So Lord, I pray, Ginoo, nga patasan pa ang iyang pailob, patasan pa ang ilahang pag-antos, Ginoo, nga maka-persevere gid sila, Ginoo, hantod makita nila ang imong himaya kung unsa ka mulihok sa among situation. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo, that you are our loving Father and you will never leave us nor forsake us. And you will always there for us, Lord God, in our battles. The moments, Ginoo, nga masakitan mi. I know, Lord God, nga walay mga luha nga gipalabay nimo, Ginoo. Namo, there are so many nights nga nakahilak mi but naa ka nagtan-aw. Wa ka matulog, Lord God. So, Lord God, I pray nga mamuhat ka sa sitwasyon namo, sa mga viewers karon, Ginoo, nga nagtan-aw nga naa sila sa sitwasyon karon nga grabe ang pag-lockdown sa mga tao nila, Ginoo. Labi na kay Kristohanon sila or bag-o pa sila nga lagad nimo, dili pa Kristohanon ilang whole family. But Lord, I pray nga imo silang i-preserve, Lord God. Protect them and you're gonna fight for them, Lord God, according to your word, Lord God. So, and I just pray, Lord God, nga magapadayon lang jud mi pagpaubos unya igo ra namo iampo ang mga taong nakapasakit kanamo, Ginoo, aron namong makita ang imong paglihok sa among sitwasyon. Thank you, Lord. Blessed be your holy name. And right now, Lord God, I continue to pray to all of the viewers this time, to all of the followers of Mabungahong Kristohanon, Lord. 221,000 followers of Mabungahong Kristohanon. I pray, Lord God, continue to bless them according to the desires of their hearts, Lord. And I pray, Lord God, mamuhat ka karon silang kinabuhi, Lord God. You know their situation right now, their current situation, you know them. And you know their crosses nga gipas-an karon nga mga bugat kayo. You know their struggles, their battles, Lord God, their problems. I pray, Lord God, imong tagaag solution, Lord God, mangita kag paagi, Ginoo, imong ipakita imong milagro silang sitwasyon, Ginoo. Unsa man ilang need karon, Lord God, pinaka urgent need this time, I just pray, Lord God, nga imong miracle, imong palihukon sa ilang sitwasyon in Jesus mighty name. And I pray, Lord God, that the works of the devil dili maka daog, Ginoo, dili mahimong successful sa ilang kinabuhi, but Lord God, they will become victorious and overcomers in their situation right now in Jesus name. And Lord, again, I pray, Ginoo, unsa may pinaka-need nila karon, Ginoo, nga milagro imo nang ihatag, Ginoo, imo nang i-grant, Lord God, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. So Lord, thank you.
Thank you for your word. Thank you for your presence. Salamat sa katubagan sa amuang pag-ampo. And this time, we claim the victory. This time, we claim the victory by faith right now. Just make us worthy. Make us a good steward of your blessing. Because I do believe, before you bless us, Ginoo, imo sang gitanaw among kasing-kasing. So Lord God, make us worthy. Imo aming kapiyalan, kasaligan, aron mahimo ming angayan, bubuan sa mga grasya gikan kanimo. This is our prayer, Father. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Salamat mga igsoon, mabungahong kahaponon. That's all for this afternoon. Hallelujah. Praise the Lord. Ug salamat, no? 65 viewers kapin this time, 66. And anyway, ako din mong encourage, no? Everyone to subscribe sa atong YouTube channel, Mabungahong Kristohanon. Kaya ako ning i-download, i-upload na ako ni dito. Okay? So thank you so much mga followers and viewers, especially sa mga followers Mabungahong Kristohanon. Thank you so much mga OFW tanan. Pastor Nijon, thank you, no? So see you again next time. Makabakanti ko mga igsoon, no? Mag-live na sadta, no? So keep safe everyone. This time I will give back all the glory and honor to the King of Kings and Lord of Lords. He alone deserves all the highest praises. Amen. So that's all for this afternoon, and I pray that today's gonna be a blessed day, a fruitful day to each one of us. All the works of our hands, i-bless ni Lord in Jesus' name. Atong mga lakang, every step of our way, i-lead ta ni Lord sa kadaugan. Amen. Dili matapos rong adlaw nga di ta panalanginan sa Ginoo. Amen. Ampo, ampeng, abante. To God be all the glory. God bless everyone. See you next time. Thank you, Mami Shuni. God bless. God bless. Take care. Okay. God bless.